mga bata diha. Di ko sinayagan on mga pagkakon bilang mga bata. Kasi magliog na ako. Ay, ikaw na lang, ikaw ako na. Ako na. Mag-blindfold ako. Sa kung i-blindfold na ako, gitrapo na pa nakasakong baba. Sorry God. Thank you Lord eh. Excuse me po. Yan din sa natotong mga para-parnalia, no? So, padaplin sa namo ni para ipakita naman sa inyo ha. Okay guys, padaplin sa namo guys. So, ang pagkilay naman no kay ay, di pa di ay mali. Gusto dyan, hindi ta legit mag-makeup no kay hindi ta kabalo. So guys, first kay kuan sa natotong self, himo. Hinduan sa nato kay di kan man tani hamal. So, hugok ito mga na. Limpyo na ba tong kamot no? Hindi, so Excuse me. So, ang gamit din ako sa kong face guys kay sa pronounce Nivea o Nivea. amot ay na si kuan. Yung ang tagiya, ipakita ra. Kamo na lang balag bata. Basta mo kay Nivea. Kay basig mabash pa Nivea. kay naman ko pronounce. Nivea or Nivea o para pantay. Focus daw. Focus. Vlogger ka girl. Focus. Ano focus ay natigay? Nivea na micellar air skin breath. So imong skin maginhawa dai no. So ako Wala pa gani ko Pare naman. excited kay ko guys, kay parot nang gud ako. Full control ni siya guys. Zero alcohol. So Ay, pila na siya, te? Kalimot ko sa 100 something. Ay, palit. Sa Okay, shout out na tong mall. guys ano? Hi guys, ano, shout out. Palit ni sunod. Muna akong cleanser na. Lumara siya tubig. So So ikaw na. So ako akay ano ta kayo siya guys? Ang paborito ng sa bayan ng Pilipino. Pero katong sabon. Amo Amo to guys, asa siya siya ni ko cleanser toner sa Kojisan. Dual action. Ang putong nga action kaya nakabutang naman dual. Sige, akong kuanon ha, akong basahon. Light solution Kojisan cleanser plus toner light solution derived from blend of natural ingredients and cleanses and moisturizes skin. Nagbasa na lang ganun siya no, namali pa dyan. Napalpak. O, gamay na kayo siya guys. Gamay na lang kayo. Trivia lang guys no. Makabay swildo. Okay. So, Ingon sila, pag mag-wipe daw ka sa imong face, dapat kuan daw pasaka. ambot nga no. Nga naman, kabalo mo nga no? I-comment daw. Anak kay. Wala may kabalo nga no. Ako na pa nag-isip. Feeling na ako kay kuan. Para ang dugo kay mabalik sa utok. Bugo ay. Bitaw Ay, ako guys. siguro sa akong pamilya para dili mo laylay imong naam. Ang gani. Ako kay di isa ko magamit ani guys gan pang gabi man jud ako siya ginagamit morning tapos di pa gabi iron kahapon pa bi ano. So akong ginabuhat basta gikan ko gawas, dili ni akong gikuan kani abroad charo. W ka girl. Kani siyang gigel. Palit ako ni gigel. Giggles baby wipes. May pang baby. My wife. My wife. Nay wipe. Ikaw kay wipe. Nay wipe. Ikaw kay wipe. Share lang. Share lang. So 10 wipes siya. 10 wipes siya. Nakibayan ani. Uy, na siya award. Congrats sa Giggles. Oh, 2010 Consumer's Choice Awardee. Mamo jud pud ginit ko nagsikat-sikat. So akong ginabuhat ani kay ani man na siya no. Alcohol free bisag alcohol free gapon siya. Akong ginabuhat kay kuha kog tubig. Galimpyo. Tapos ato lang bubog gamay, papunta gamay na. Ta. Wala akong ginabuhat guys. Tapos siya na. Dama kay ko ano, pero mo jud na siya ginabuhat kananan ko. So muna kang ganatrapo. So tanggalan to mga Sa amin. kubal-kubal sa dagoy. Asa sa amin? Ano ka sa amin? Ikaw na lang kami. Diki. Mag-change na to mind, di man ta magkuan. Kita na lang mag-make up sa itong self. Ano na gani no? Hindi na lang. Kung magkuan mo guys. Kinsa niya sundugon, comment below. Siya ba o ako? Apilon dyan yung liog. Pero hinay na pagdakot na makita na mo chin. Na yan ta. Wala nakita na dyan siya. Pero guys, tanang. Mag-update pag sa mong diet journey guys. Labi na siya. Siya may una mamayat sa mo kay 1 month. Mabagwar pa mo ko nagsugod. So damakan ako no? Ako sa kasamin ha? So sumaro to. Isa lang siya guys kay. Sa mo to. Paybayan ako para mauga. So guys. Ang sunod buhaton kay. Isdog. Nag-uot na. Bungkag na lamesa. So, magsamin ko rin. Shout out sa Unitap. Ipalit naman dito. Kuha na siya. Made in China pero ang picture kay Paris. Eiffel Tower. Paris. Eiffel Tower. So, first kay mag-skin whites ako guys. So, ako sige ha. mag-struggle ka sa photos guys. Siya mag-focus dyan. Ako tayo focus mo. Focus mo ako. Basta kay skin white guys. Dara, Myra E. Mahilag. Myra. Bitaw. Nabay E. Wala lagi ni E. Myra R man eh. Myra Smooth Glow Whitening Facial Mousse dyan ako. Moisturizer for moist look. So, mag-moisturize ako nag-wall. Face cream powder. Light beige iyang. Kasi ito gano'n? Yung model. Iyang kuan. Dili ka ng iyang. Kasi flavor. Ang flavor ali kay. Ay, wala siya flavor guys. Blind lang na siya sa nangit. Butang-butang kay. Tusok-tusok lang sa siya. Ano siya kadaghan? Tapos ana na ko na. Di na ko butang ana. Pwede na ko mulaban. Ngit ba? Wait lang guys ha. Na, dala. So, pwede na ko mulaban.
Dito. Hindi, no? Okay na itong makeup ka nun, taga-agustisya. Dito man dyan yung makeup ko eh. Kanang kuwan lang. Magtaga-agustisya na yung itong gamit. Should me lang. Nag-heavy makeup. Ang makeup, itawag ni sa ate. Matay makeup igamit. Kasi pag heavy makeup mo, hindi tayo makeup. Gani nang. Ano mga cream-cream pa na eh. So, ang cream, ang singot mo, nagsagol. Nasa naman eh. Pero guys, wala yung sekreto na mga ano, may pimples. Kaya ang singot, ang guys. Luwak-wak na siya guys. Wala, may makuha dyan ba eh? Mas mati dyan sa ako. So guys, human ako og moisture. Ay, napari sa liog. Dito ko rin pang liog eh. Kaya exist naman rin na yan. Ano, rin na kusok kong liog. Ano na siya, tapos doko pa. Hinay-doko pa rin kitang mag-shit. So, ano siya guys? No way. Lalo sa dalunggan. Tapos, perfect guys. Mali di akong decision guys. So, sararan, next na punta. Huwag ka na human? Mali akong decision, hindi mao. So guys, ang next na ako ginabuhat pag after muse dyan ako na moisturizer is I'm going to do my kilay na. So, nang English ko, bisag di ko top out. So, may pa magawa ko ng cream. Ako ka, shiny kayo, no? Shiny akong face. Oily face ka, girl. Sabi kilig ko, ano eh? Oil. Kung oil lang, gusto. Hindi namin magtukod og oil company. So, ikaw, magkilay na ka, di pa? So, nag-decide ko na tanggalon lang ako nung nasa kunaong kay marag. Tama naman, te. Hindi kay guys. Hindi, tama raw eh. Tama naman. So, pag human, maragway na tabo sa kong dagway, no? Moist, siya gisingot. So, ang kilay na ko, Mary Kay, tag, kuan ni siya. Trismel. Nakalimot ko, tag 199 ba siya o tag 299? Kalimot ko. Okay. Kay kuan na ako gipalit, kay Maria Flores Rizabal. Shout out to Auntie Nining. Sige sa Alcabon, di ko siya maklaro. Sipol pa kayo dyan. Sige, ako apod kay Sa makilay ko. EP, Itbulaga. Char lang sa Everbelina. Ang pangalan ni kay Pro Brow Duo. Ang, asay ko na nito Bahala shade. na, di na nako. Wash shade, pero nakabutang dito sa karton. Nung siguro yung anak ka nang dili kay mahalon nga kuan ba, nga brown kay sa karton nabutang ang kuan shade. So kung kuan makalimutan ka kung mga sa shade nimo, kuan ana. Kalimutan ka ba sa brown Ang shade nako pa kay Fair. Ang shade nako kay kuan So, ribbon. mana tagkilay na, inana lang na. Ano siya magkilay. So ako magkilay ko kay first anak ko ni. Pinya ko. Bago na hitabon. Actually gifted may kilay charot. Nandili kayo. Kay nadi na ako ginabaga masyado kay ano ko na kunyo ra talaga. Ano na masyado. Kanya ka girl. So, siya maklaro na. Pantay na. Ako na nagikuhan. Dayo pang kamera sa ko. So, pag haman, tika sa pod. Tingnan ako guys. Isa na ako na ikuhan i-blend. So, sana na mag-soul. Bana-bana lang na siya. Hindi pantay akong kilay no. Okay. Hot kina, maka-idol kina mga hot kina makeup no. Ako kung sa kami mga tuon. Kung may kasal or bunyag, di pa ay dili kung di mi ko og bridesmaid dara na mi makuan, di nakarelate na kanang maka-makeup lang kung na events ganili ko sa kasal. Ang likuan, na acquaintance sa una sa college, mga ano lang maka-makeup. Ako relate ba na. So, nagugunit guys. So, hi mga kababoy, nahunong ang video na mabala na ninyo kay klaro kay naswan. Pag kuan niya. Nahunong siya kay maximum na daw, grabe na kayo magpagpagata pero gato na. Char lang. Gapoy na resulta. So, paghaman anak, kana siya no, muna siya ang pangkilay. Tapos, ang next kay kilay. Gani, Di ba tanawa. pantay ba wala? Muna siya ang pangkona mo. Di ko na ko blend ako sa blend. Blend ko sa ano na kurbada. Kurbadahan na to ako na format ng bagway. Di ba? Di siya perfect. So, mo to guys. Mura na. Kasi ito gani? Mascara. Dahil makatake ko mascara. Ngayon lang ako no, kay waterproof na. Sumarang katawag akong Waterproof na. Matanawa, oy. So, unsa nakapagpa namin na? Ako na next. Ay, hiramay din eh. Hiramay na siya. Yan ang magagaw. So guys, itong gay ko camera ba yun? Itong gay ko karon nga na. Siya kay puti kay siya. Namod siyang kon. Dili, uy, ano di ka color dash? Ano ko color? Hindi na ako. So ako na po, magkuhan. Tabunan na ako kung nagway ha. Look, magkagawin ako. Ako, actually, na ko yung ani nga mascara. Pero ito man to. Nabilin sa muang sashin na busaon. So, mag-blush on sa tanong. Ay, mag-blush on na. Tingala sila ba? Di ba sa ubang YouTuber kay kung mag... So guys, balik na po ni kay naputol. Kaya napuno iyahang Storage. so man ako og butang sa kong pinok pa di dapat sa klaro. Ang gamay man to. Kaya marin ko. Ay. Tapos magilaw na pud ko kay mag-blush on. Hiramay din eh. So guys, hindi guys dapat mo ito pero mo ko nag-blush on jud. So, may lipstick nito no. May akong lipstick ay Shine Love na powdered tint. Ay, dili ko siya lipstick. Tint na ay. Ako apod kay bag-o na ako gipalit sa kilid sa
Ato na piti sa may Old City Hall sa Freedom Park. Basta, dara, kilid-kilid. Kuan siya, sashimi, ang brand. Kunya ko ano, ginakamot rin ako. Yawan yung sashimi, champagne organic, cool aqua lip tint. Ganang lip tint guys. Gamay na parang gamay. Actually, nako, nagpalit na ko ani kay inkasog. Tas inkasog may pambangga. Na sugat ang Piolo Pascual. Kay pang natin lip tint. Lip tint. Ako guys, yung anak magbutang lip tint guys. So, mas gapa siya ko ano. Hindi ko ba wake up guys sa tinood lang. Magtuon pa ko. Ano na. Wala akong kaya nga look. Luwag okay ko. I know guys. So, nangatol pa siya. So, pero mag-touch din mo guys ha. Pag guman yung kaon. Before mo mag-makeup. Guwapa kay ta. Guwapa kay makeup. Pakay ang makeup. Kuan kay ba plakado kayo. Ibaw ko ba. Puris gapon. Okay na ta na? So, okay na ka na. Check. Ang resulta. So, iya ha. So, sorry ha, kay kuha na ni DIY. Kaya mabili ko pa ni. Ay, nataban. So, no? Hindi ko lang may Muna akong face na. Ikaw perfect ang face eh. So, ang kilay na. Ako Ang na kilay, ito. kasa. Okay na ba? So, ako kaya na ako. Portrait ka. Kaya na de. Gi-portrait ako. Kaya ako kagdagoy kong idulit. So, muna siya na. So, muna to. Muna to guys. Mana siyang look, guys. Muna siyang look. Unsa ni siya nga look? Pag-comment daw, ulok. Sorry, kapat. So, unsa ni siya nga look? I-comment ninyo. Kung inside, di ba? Ganahan sa mong kilay, kilayan tamo. Tara! Ito, digit ko kabalo mo make-up. Ano make-up siguro ko ay? Meron pag nikuha na niya. Pero pinindot siya nga kuha no eh. Recommended kayo siya nga lip tint. Kung nga ba, tanggalon na mga face. Muna lang ni kaya na phone, full ng kuha, phone storage na natin siya. Yung Samsung A30. Oh! So guys, isa pa, magpa-shoutout. Shout out na mo si Covered Food? Covered TV. Hi! Amo ang kuan, tanang grabe ka kuan. Tig-comment siya, tig-like. Salamat Covered TV. Shout out na mo among friend. Among friend. Ambot kung kaila siya sa kuha. Si Jeffrey Tagalugon nga taga Iligan. Hi! Hi Jeff. I hope you're okay. Sure. So Jeff. Bitaw. Shout out po na mo ang mga silingan sa Pisaon. Hi po. Hi! So mga kababoy, ayaw kalimti i-like, Share, and subscribe para updated mo sa among mga next videos. Okay. Salamat mga kababoy!